So going mi sa Versailles. Karon, grabe yung ulan. So 1 hour ang biyahe pa dulong sa Versailles. Hopefully makapahuway para makainom og kape dito. Wala sa train padulong sa Versailles. Fairness, Ningaw. Pero nagulat ka 30 minutes. Murag 1 man siya. Line C, RER train. Ano siya mga lagyo o padulong. Mga train. Kaya kumusta yung tubig? Pili tayo mong tubig nang gipalit. Pait. Pakatanaw. Si pangalan na, Pellegrino. Pangalan pa lang daan. Pellegrino na kayo. No, sa Pilipinas. Ce train a pour destination Versailles Chateau rive gauche. Il desservira toutes les gares de Versailles rive gauche à Versailles rive gauche, correspondance francilien ligne N, tramway T. Sa kasi tinawanin chocolate. So, muna siya ang hot chocolate nila danhi. Chocolate na chocolate. Ito sa reaction na ning. One. C'est bon? C'est bon? C'est très bon. It's good. It's very good. Okay, abot na mi sa Versailles, Chateau de Versailles. Luwag kayo, mag-yuta sa lantapan, nadaghan kay batong building. Gali libre ang pagsulod, usually sarado daw kung fountain o sa gate lang. Magyara tama ni Sawan. Hindi na kita makasulod sa palas. For someone who has to wake up 3 a.m. in the morning, Ay, nag-ilis-ilis sa dagway. 4 hours backyard. Mabungkag lang kaya sa hangin. Sa palas, Versailles. We get inside those buildings. Dito sa gate sa palace. Surprise! Pwede tayo makasulod. Dito sa mga garden nila. So it's Sitaliksik. Sitaliksik, Lautan, de Versailles. Sitaliksik, Lautan, de Versailles. Ayun, bako yung garden. Susuruyo na to ni. Problem lang kay medyo mga patay, gloomy ang mga kahoy. Versailles. Welcome to Ulan de Versailles. Nice. Lautan, de Versailles. Sitaliksik. Ano siya yung entrance sa palace? Actually sa likod ni ka makasulod. Ano siya?
Later, matupa dito na ang garden nga luwag. Sa imong payo. Magnifico. Size charts. You cannot Nice kay bay. Ipos na na. Ipusan na na. Carry mo yan, te. Let me introduce you to Parisian things. Lapayong. Lupayong. Lupayong is damage. Wow, nice. Walag daw kayo, pero murag nice kailang garden. Murag tinuot. Going down sa gardens. Tulo-tulo ang mga sipon. Ulan. Tapadulong. Dito? Gusto ka nga dito ta? Sige pa. Magsuok-suok me sa mga gagmay nga garden. Kani yung mga garden sa loob. Okay, danito sa Hansel and Gretel. Luoy lang kayo mga kuan. Kaya grabe kapatay. Mga tanong. Amak ka maagyan eh. Ito, wala to oh. Murag Arashiyama sa Japan. Pero mga kahoy nga pang murder. Ang pang horror nga mga kahoy. May balbal dito. Hindi pwede mangihi dan eh. Oh, sige asunahan no. Ha? Wala na kayo. Ito ka ulit Pilipinas. Human lagi baktas. Pila ka steps? 1 million steps. Grabe kaluag. Luwag nga sig ulan. Pero grabe. Balik na pasaka dito sa Palace Green. Grabe kaluag. Grabe kita ay kaluag. Hindi na mawala ni Dan eh. So, napa siya eh. Appeal. Gamay nga garden. Skillet.
Urot yung adlaw dito tuyok sa kaluwag. Isa pa lang galing na pag siguro dito sa unahan, no? 5,000. Wala pa kasulod sa palas.